kog ligo, adyo mo katingada na hingipang butang sang naong kay hanang gitambaw sa ahang bugas. So, guys, arang katasa ka adyo. Natik tibikin. Daman ko dari snack. Dali ay, mag-snack ta. Dako dari snack gikan ni Ate Jocelyn yang. Anong wow? Kumain ka na ng bahin mo eh. So, mag-snack ta dari kay ingin mas ay sana ako ni mga mananap dani katong animal crackers bitaw. Sinsa na mo guys, kaya matarog suplay. Animal crackers ato ang tilawan. Dali dang, tilaw ta dang. Animal crackers bitaw kuno ja. Wa mo katilaw ja baw bitaw guys nga lainin man kaado ning hang kuto-kuto. Ops, wag man gagalaw diyan. Opo dito kung gustong kumain. Kini bang ahang kuto-kuto guys ba? Tagduha ka oras na may pugong sa kaon. Grabe magutog ang kinanang ginagmay ra pero kanang dali ra ko kutasan. Ginagmay ra pero every 2 hours pag kinahanglan ako ko hungit sa hagba ba kay guwa kay pero kung malipong buntas ko. Dili anan dari. Oy kani mani. Cheese it gikan ni Ate Jocelyn sa idahang gipada nga package. Mga snack ta. Wa man daytay plato dang. Dapat tatay plato dang ni. Kunin ka plato niya ka. Ano kunin ka plato niya ra? Grabe. Imo utusan mo auntie mo pa naman yan, tiya mo pa naman yan. Sige dai ko plato dai kaya makakaon ta na dai. Kaya tani dagdag dar plato. Kunin ka plato ate anya na ko ni. Anday plato. Dali na mag-start na gikatasan ko na eh. Asan ka ako? Sige ka anta guys. Ikaw mo ko pero ang gamada lagi pud lay ko bukaan kay grabe lagi tong gamada. Mao di giingon na. Sa kunay. Kau pangunaw sa kau. Masugi mangunaw. Mangunaw kag pangunaw dia guys. Katubang animal crackers nga abi kog pagkaas iro kay pangarapan animal crackers man di day kuno. Awa. One day si Ja. Kining na guys. Ano yan? Pig. Naibaboy da kabadyo mo di ay harang himo sa man di ay ni. Dapoy karniro. Iro mo ada animal crackers abi pa kog dugpod. Pagkaas iro. Dali dam. Kain ko guys. Dapoy eat dia. Ngunya na ka? Very good. Ay mga anta. Down. Dahan. Ay uli na sudlanan pa nang imo nay. Para daw kay gikag Amerika ma adun gikag Amerika ka panagsaramat tilawan. Gwapo bis lami. Narik lagi pagutang-utang na. Kani guys hani man eh. Iring? Iring. Iring be? Kaya hani man eh. Ilaki. Hani man eh. Kaki. Gold. Gold. Tanding man eh guys no. Ay dila naman guys makatilaw pud mga snack bas gikas Amerika. Kanyan no ni. Horse yata yan. Nami man daw nila snack. Ayaw niya ma. Ay, again! Ano na imo? Kuha na din sa gidya. Skin Darius Bay, guys. Ipabakasyon sa nisang Papa Darius Bay. Kaya, ato sila mo sa magkakigkig. Kaya magsige magdagandagan. Dua, hapon na muli. Di makakaagtarong kay mag-ikyas. Dahil di man ka-ikyas kay madag man ang nanay. Ang gibutang ang gitambaw, wag ang bugar. Si Mato kung nanay may taplami. Kin. Kabadyo. Dahil pagkaano din. Nakaliha. Upo daw ni inya ma. Kaya di man ni mahurot at ang iuli ng uban kay. Ug manapod ni Victino. Ug manapod pero di mahurot tas Ngayon ko manapod ni. Andre. Na, sud na. Ay sagli na okay na. Kaya na natikot sa ako daghang dito di man mahurot. Kay arong ug malay na pangkuot. Sige kuot ba? Tas awan balik doon balik paglamoy. Arong umana na pimakuot. Kansa ko kay katasan din bitaw ko guys. Ay para ba ni? Ay, para ako kay. Nami ini kay kag Amerika. Lami ka do? Ano yan? Ako ginamian ko taplami. Bawan sa ni, lain mag-uho. Bawan ni. Gamian ka yan? Nami bitaw, promise. Ay, guys. Ato ding tilawan karon lipstick nga gihatag ni Ate Weng Bumero nga taga San Miguel. Ang man nagkaanda ni, no plus, anja. Tilawan na to lipstick. Elepante. Wala may tigning ka ba? Nga pangkaw naman eh. Ayaw. Mahamag irin diya taplami. Naman na iring, mga itata. Sabi irin taplami. Naa. Kita amig iring gani hasliksi. Ang putol na magtiil. A few moments later.
So guys, nahaman na gadugog pang snack. So mao man gihatag ni Ate Weng Era Colors. Wa ko dani kay baw daning brana og lis inigikan Era Colors. Karon pa ko daan ni guys kakuan. Hoy ngano nagdala ka plato dani di? Kuma na magugkaon. Atro bukas kusina na unsa na? Kaw, kusina magbuhian na nimo malatos kang nanay kay bildo ra ba kaw? Dandana, ngano gidana nimo dares gawas? Kaw uli na. Uli dito, uli. Arka jika. Lakaw na. Ay magbuhian na nimo, hatod sa akin kay nag kuana nakalisid-lisid na kin. Tabangi sa akin. So dara guys. Tagan ta interruptions dani mga manunuway dari mga hamukan. Hindi nga ako kakain tapos na. Hatod sa akin be. Tatay po. Atid mo dun sa kusina. Kasi mag-ano ako ng lipstick, oh. Eto, sakit, be. Ba't kasi dinalayan sa labas? Palitan yan ng hindi babasagin. Alid sa akin. Palitan yung plato mo. Kasi pagalitan kanina, ilagay sa plastikin. Butang sa plastik na sadlanan kin. Kaya bung ag platong bildo, jagbabuhian, nabus ka. Gibis kayo maunang rito isa nabilin. Kaya nahurot ng pangapusa. Sa kesa sa basagasan, imported and distributed by Everbelena. Everbelena dahil yung Ara Colors. Karoon pa ko. Karabi, maurag yapon. Everbelena dahil gihapon ni. Uy, be, masipa, be. Ay, nako. Wag, be. Wag na magduyan, be. Ano ba naman yan? Masisira yung cellphone ko dito, eh. Basag? Wala na akong cellphone. One day ni. Everbelena lagi si Jadi. Ay, karoon pa ko, guys. Wag ko kalibutan yan na dahil nga ni Everbelena. So, unahan natin rin isa. Uy, by the way guys, tanawa dahil ninyo ka ng vlog na mo ni Kuya A or Landong Igat. Kaya naghatod naman dira, digailad ko niya. Basta tanawa ninyo, malingaw mo, makaihi mo og kinatawa. Harang ibutang ag-link dani sa description box sa ijang channel. Nanapod mo, mag-away na pod mo. Uy, hala. Hala, guwapong purma. Intense matte lipstick. Ibalhin ingan ko kin ibalhin og sudlanan nga plastic dag ibalhin sa plastic kada mapusa tong bildo. Love you dai. So mao na guys na nakaswat nga ara. Ay ang ingay nyo. Adto magsaba be? Adto mo hampakon. So mao na guys ag kuan sa ha. Ara nga intense matte lipstick in the shade Venice. So atong i-try. Maangay baka lisang nawang namura manig ara maning gupaha maning kuan ha. Grabe color. Mura tag may pagkapuwa nga pagka-orange. Pero guys, first time na makakitag Everbelena nga lipstick nga inganig puro magsidanan ha. Ikiutan ko. Cute siya. Pero di isa ka mulak na. Hadlo kayo. Kuno hayo gubot-gubot nga na dyan. Nga na ni mabili ni nagkuan. Bili nagtaklob. Opo na ha, wag nang malikot ha. Ayaw! Kudara. Ay, sabukan ninyo oy. Gwapo guys, grabe kitang color, grabe ka. Siga ka adyo, pigmented ka adyo color. So mo ni ag-ara. Salamat ka adyo na ni Ate Ate Weng, Ate Rowena Romero nga naa karon sa San Miguel Bohol. Salamat ta kani. Saka man sila sa Panoramic Park kaya. Sorry di ay kay wa ko nakaagbat ninyo kay grabing bisiya na. Wa ko kaabot na human ko alas 10:30 na. So na raman ko ning adto kay ba ko wa na mo. Bantay mo, majabo nang inyong pagkaon kay na. So mo ni guys ag-ara. Hala noon saan man ninahaw no nga kananay dapat may usa di ay feeling na di man matangtang kay matman aterang ipatong ra nato katanaw na to sa color nga ma-result France pudre shade France nga ara gihapon from Everbelena. Oy, not your ordinary lipstick ko no. Tanaw na to ni mura man ni crayon naman namo ko ingani guys hinatag ni Ate Mervs nga lipstick nga Maybelline inga ni po style ba murag color. Uy hala liso lagi pug dari. Inga na tanawa. So atang ipatong guys kay murag gipuhan ra kog taman. Nakita ni dagdag color?
Kuan magugid ang color guys, ingani ba na? Mura si Zaog. Dati ko kailag nga color basta kaingani. Dana dali liso-liso dari na, og mo paususan na gid ang color. Oh, nani tago na. Ang takleban. Pakiton ra mo na sunod adlaw guys nga kanira dyan isuot. Pero murag nalapsaw no nga napatungan. Salamat ka to dari te. Gamit man jud pud ni. Ug kana bitaw. Ano maron? Bye. Bye-bye. Ada tayo pudloy, ug ako tayo timbungan pilawon sa bunon. Ilawon kulog sa bunon, budlo. Nagrabe mo guna yung sa kabugas, guys. Para dyan nijang nakua. Kining hang bugas, guys, sa haning hormonal imbalance. Hormonal imbalance. Sa baas, iroy. So guys, kakita na gajud mo ugan sa kinabuhig sa kaijaan. Kinabuhing tita nga sige ra makagbadlong pero wa ba ko maitok kay sadya kanang hang mga pagumanggan kay bawo na sila gun sa na sila kapinangga. Ingani ra gajud ni hang tingog bisan pagkalmag di. Ingani na gajud ni ug maitok ko kay lahi naman kog maitok kay di naman ko mutingog ginali man nga ho basta ratatat gani ang baaban ja grabe jud ning kakitib-kitib but basta buta dawa ko na maitok nag-enjoy ra ko dana. Unja grabe guys no di jud lali mahimok ang tita no kay na sa una wadyo ko pakialam na ng mga bata bahalag mag-aliwaros karon lahi daig mo idara na ka kay murag lami na jud abad lungon maabot jud ka sa stage nga mahimo na kang isa ka tita nana ko sa stage karon nga tita na jud ko nga murag tigbabadlong lagi na ng mga batang mag-aliwaros karabing aliwaros sa mobile labi na kay tulo na sila ka bukron bintahagan ni Aliana kay di man kadto Aliana mo apil-apil og kanang mga ngana pero si Aliana poy mo andar hilong pagduha uskin kinog si liksi kay grabe man kaaliwaros pero guys bisag aliwaros ning kinabuhi nga tita malingaw pud ta kay nay mga bata ug wa ba jay bata sa bahay guys kay kuan pud ko murag kog malungkot murag kog mingaw siin ar mingawag kinabuhi goy bata so mao nang malipay kog nay bata although aliwaros samok at taga sab ano sahay kay grabing kiat kadto pero makaligaw. Hoy guys ahagong pagumangkon karon guys nga 30 na kabuo kay patigang pagumangkon na anak kanas ay sa pagumangkon man naho anja kanas liksi murag silbi apo na ko na naho di ba murag adaghana na kog apo ug bot balance yun kay gahang mga pagumangkon halos ng anak na tanan naunhan ako. So by the way guys salamat sa pagtanaw sa atong daily vlog kani nga atong vlog kay wa man diri nga nog hinungdan kay aho araning kinabuhi nga hanggi video kada adlaw pero mahimo bitaw sa janahang handumanan igabot sa panahon 5 years from now ug na palagi YouTube no sa future ug na pa man gani YouTube at least na ako'y malili nga ina na uy das tatay das nanay kay di ba sa tanang panahon nga ato silang ikauban so samtang na chance nga ato silang makauban mas lami jud tong imong ma-video imong makuhaan og kuan ba handumanan kay abot sa panahon nga di na mo magkauban na kay malili ma-remind ka sa mga happy moments nimo og sa mga lonely moments mga nga na so abaw ako kay ui man jud ko kaadyo about daan ng mga butanga so mo nang ganahan jud ko mag video bisan og para ninyo waro na hinungdan pero naho it means a lot to me kaya hago ng mga mahal sa kinabuhi inda bakit ana po na sunod panahon ara sa batiro wagang dako way batasan. So guys, manto na ko guys kay magtiwas pa ko sa hang upload nun. So see you tomorrow on my next vlog. Bye bye. Uy salamat dahil sa mga ning like ug ning subscribe ug ning share. Thank you so much. God bless ninyo. Haramong i-appeal sang prayers nga i-protect mo sa Ginoo bisag asa man mo ilagpot. Bye.